Sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat Sara, nakatala na karon ang Samal Island og 103 ka kaso sa HIV sukad 1993 hangtod karong 2024. Gipaibalo sa Igacos City Health Office nga miabot na sa 103 ka kaso sa HIV ang ilang natala sa syudad sukad ka kaniadtong 1993 hangtod karong 2024. Tungod niini na alarma ang LGU og gugot karon ang ilang kampanya batok HIV. Giawag niini ang taga-isla nga mopailawom sa libreng testing aron masayran ang status aron matagan og tambal o mapakgang ang posibleng paggatag sa virus. Una nang gipanawagan sa DOH nga aron malikayan ang sakit, sundon ang ABCDE kontra HIV. Ang A, abstinence from sex. B, be faithful. C, consistently use condom. D, do not share needles. ug E, educate yourself.